Okay guys, kain tayo. Kain tayo. Mangga. Asagi ka ng mangga. Kinawat na mo dito. Dili kinawat. Nanguha mi dito sa mo ang lote guys. Kay na may bunga. Oh, daghan magmangga dito. Nung sasawan kay tuyo lang. O, ano na tuyo. Daghan kayong sili. Grabe si ate nakabutang. Pero dili na. Dili daw halang. Tama ni ha? Para Dili na makita gipang ninyo. Lami. Lami do. Nilayo ko naman eh. Hindi po dito ko naman ko. Magmukbang. Magmukbang migmangga. Joke lang. Tumbanan ni. Kaya di kong ngilog mo. Klami. Yung ka, di halang. Di man halang. Halangan ka? Aslong ka siya. Yung asin na. Hoy! Si Lizzie tanawa. Na viral. Uy! Ano malibay halang? Parang si Lizzie. Hindi no, nag-record na din. Signalan. Ba't yung sila na hoy? Sabi na kung siya. Ito na wala, nag-ipikas-pikas mo. Gamitin mo baba. Saan ka ba? Ah, mahuli na pinaka. Kami daw kayong kinawat guys. Dapat may video tag yung saan yung pagkawat na. So, Hoy, mamuli man ka! mga ang tanin niya. Uy, kanlok. Awa. So guys, ano ni pagbuot sa mangga? Tanyo si Ida. Tama na daw. Yung mong kamot, manakita lang, hawasan na lang. So, namang badiday guys. Nangaway na siya, wasi kaway. O, di ba? Ida! Diday! Wait lang, Jojo. Ida! Ay! Ba? Oy! Ah! Ay! Nalaan siya ganina, kanangawat mo sa umang ganon, nalaan siya ganina guntis. Siya. Kasi guntis na, nakadungog siya kapatid mo ni idakuan lang na Ay, alay na lang tayo itong part niya. Sige, lain na na mo nga part nga video. Amo lang ni siya lahing upload. Sige sila kaon guys, ako sige. Nangawat pa biya ko rin. Kapoy big pangawat eh. Kasi kita tapos bigyan dito na. Di ba kami nagtanong? Kubayran ba ito dito sa kuwan. Dapat nanguha po dahil ko gabi dito ganihan. Yan ay mga gulay dito. Dito nguha na po ito. Hindi mo matulot eh no. Dan okay tadi kan speakers malay. Mabuti. Reglang ito. Dapat ikaw kong gibadlo. Uy, dapat mga gawat ng gariyo. Uy, ay. Ay, ito puti ang like. Kung natapod na. Di ba ito ha? Ang iyutan ang kanila ating sa disno. Uy, dapat ka na nung balas ka naman. Diba? Pag-break ka. Okay, ugat ng tingog pa. Yung ano yung nagamay guys. Ang gipo po na ilang tinawag. Saan mo itong package, oy? Tudluan ta mo guys. Unsaon pagkaon sa mangga. Nga, sosyal. Sige daw, sige daw. Sige daw. Social na Naon pinakaon siya? ang mga. Ano siya? Tingnan. Okay kayo. Okay kayo? Pinakuhan, Hoy, okay kayo? Igang kayo? pinadili social. Pinapobrela. May problem. Dili, dikit din para di makita ako. Nga, Sige, kunya siya, pagtapos guys. din. Sige, sige la, doon kang tanyang kit-kit. Mura sa kumangga. Ito. Masabi. Doon kang tag-ana ba? Ato ang iyan. Kaya mo ato ang yung thumbnail ba? Sige. Sige, 1, 2, 3, go! Liso besh, diwan din besh. So dinti oy, dinti ano na? Kuna ka, nga ako pablik ni daw, dinti. Tapi ko ginig maka to.
Mas lamig siya guys. Pag inom-inom mo na, sa yung ay sa. Sa tawag ni? Yung ay sili. Kiling ito na. Okay kayo. Wala nang hapdas na ako ang tela. Okay kayo. Mo nang gaba kay kinawat ni. Wag tularan. Wala gabaan guys. Pagtularan si Ella. Expert na ito kung mangawat og mangga ang mga sa una pa daw makakaon na sa ganyan nanay ka ang kinawa. Gusto pa unta ko mangawat gini guys nya. Na may nagtan-aw eh. Naulaw pa siya, daghan kay siya gikuha. Nagalisan pa kay siya dala. Nakita ko siya supot. Namijud kayo dito guys, kiduolo kayo kaputon. Alam mo anong tuyo ang sasawan ng gasin. May uyap, kapoy nagawas. Bre namin, hindi namin ka pinag-uyap. Sige sa tong willing mo sponsor og uyap dira ang amo ang address kay Scamber Cantoy. Camber Cantoy. Siya mara-mara. Okay pa ka? Murag daigo ako ang kanang bangag. Asa nga ba niya? Daigo. Sa mangga nagawaan na jud ko. Okay na record no. Ikaw na ko. Break trip. Ay, ang buot ni mula. Talaga hindi ka nagtinanga ka. Silip, tigmapiya ba? Grabe mo, hapit na nahulot among tuyog. Yun sa niniila pagkaon. Gimong sabaw. Hindi mo niya sabaw. Kita man itong mga kaluluwa dahil sa likod lang. Amot! Masig na iwiling magpamukbang dira. Magdala lang mo pagkaon. Gidrondos lang naman. Wiling namin mo dawat. Mga lechon na mga Jollibee, mga Macdo, Unsor, Luoy mo, gutom ko. Nga, may Ejing! Nanawagan ni kayo mo ha. Diyan na, kanang milk tea lang. Makfloat lang sa McDo. Alam naman. Gihulat po niya. Sige na lang, mag-goodbye na tala. So, hapdos na din. Guys, Ano mga daan? mabalik din daw mi dito guys, kaya mangawat na ng mangga. Daghan na. Ha? Iganahan si kuya. Tara Lin, mag-taxi lang tayo. Mangawat ang mangga dito. Puro ito na ito. Bukas mo. Uy, nang hapdos na dyan siya daw. Kasakit. Taasin mo gano'n. Kaya, bunabanat-banat guys. Kasi nang ganahan pag ano. Sige na lang, goodbye na ka. So, bye. So, wala mi nagpaila-ila guys, no? Moro to mong ginawa. Wala paila-ila, may tabo kay human na. Ako di IC. Wala naging paila-ila. Kilawawang lagyan si. 150. Ang type lang. Balo mo silang 1.5. Okay. Ang 150, butangan ng 0, 1.5. Sige na ba mag Ang sa maingon. Mama, Jerry, hawa sa dad. Number 1 bashers. Ni ate. So guys, doon nagtatapos ang pagkakain naman ng kinawat sa mangga. Okay kayo? Mukbang, mangga, Kinawat. kinawat nila. Hi guys! Bye! Bye kayo. 1, 2, 3. Ila, wala na nato na mangga kay mo na lang na siya. Bala mo sa ni? Bebeng ka. Bebe. Penalek. Bebeng ka nga pinalik. Oh, there guys, oh. Pinalik eh. Jud siya mo focus diri ay. Lang na. Utangin nagmata og baba. Tapos na. Ingon na ng camera ron portrait. Ah, wala na focus na siya mga labo na mugnaw. Sorry, siyas gugma. Ang dugo yan niya.